Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 7 ngadto sa 15. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usap. Ang hangin mohuros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo kung diin kinikikan og asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo nini, nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw. Gisulti namo ang among nahibaluan og nagmatuod kami sa among nakita apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang nining kalibutana. Unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. Og wala pa'y nakasaka sa langit gawa sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang sa tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.